So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga bayot. Maayong paglantaw na pud sa ako ang video. So for today's video mga bayot, sugdan ako akong adlaw sa paghapsay sa ako ang buhok mga bayot. Kay Amerikano kay taog bana, pero atong nawong di magkahit saura. Bitaw-bitaw pukuon tanak mga bayot. Gilanta ang inyo ang silingan gabi mga bayot. Akong hilanat na abot og 38 kapin. Bawog ganong gihilantan ko na homesick bakha ni o bawog na unsa ni. Mo nang nadalaga na kog tingog karon mga bayot. So ako nang tapo ko na ako ang buhok aning bagol-bagol dapit kaya di na mahalata nga wa nay buhok ba. So maayong pagdantaw sa ako ang video mga bayot. Akong ugangan sayo kay galuto o kana limaho ang amo ang romo ug kuan. Onion mga bayot. So, sugdan na to aning ato ang pang-adlaw-adlaw ba nga ibutang sa ato ang kanawungan. Bahala gug di magwapa mga bayot, di mahamis basta kay makuha-kuha ng buling anang ato ang kanawungan ba. O di ba nahulog. Punito ni tabi mga bayot kay sayang, mahal kayong gapas ron. Kani mga ako ang gipagamit mga bayot. Pag uli na ko dito sa amo ang isla, ako ang magulang na ay baligya ba nga kanang pang butang sa mga kanawungan. While wala siya dito mga bayot, nangawat ko. Pero sa ako ang pagpangawat mga bayot, gisulod manggod po nako dayon sa ako ang bagay, kanang laging nangawat. Wa ko naglantaw sa sudlanan nga ang sulod, mora ni mga bayot. Wa ko kay barog nagabaan ba ko sa ako ang pagpangawat o bawo lang di ay. Pag-abot na ako diri sa ako ang planeta mga bayot, expired na di ay. Maunang ang sulod mura na kadak og muta nako. Di ba? Gadala-dala ko ani mga bayot unya ang ako ang mga gipangdala mga expired na. Duha ni siya ka buhok mga bayot. Pang night unta ni siya og pang morning. Mora ni oy sulod mga bayot. Gilantaw nako dinhi sa likod o sa lubutan. Expired na ato pang 2022. Bahantog rang kuanan ra po ko kanang gipasagdaan ra ko sa ako ang papa nga mangawat kay expired na dai ning mga item nagaba-gabaan siguro mga bayot, pero okay ra ka mga bayot kay duha man ka kuan item mga ko ang nakawat ba o duha ka unsa na package nga ako ang nakawat. Gilantan ko mga bayot ha, pero nang magdos ko sa ako ang nawong kay tugnaw magug kay diri mga bayot ug di ko mamagno sa ako ang nawong pura ta og kuan bulad nga pinikas nga bag-ong gibulad na uga-uga. Mo nang bagnusan ta na dirag mga cream mga bayot. Aron di magliki-liki nang ato ang kanawungan. So unyang dapita mga bayot, manglakaw ming duha sa ako ang bana. Banon lang pud siguro nako akong binhi. Kay nami adtuon mga bayot. So banon ta mo mga bayot ug asa mi maadtuon niya ha. So karon maadto na ta dito sa kusina mga bayot. Ay, mamutang sa kog kilay mga bayot kay daingon ko gi tipos ani wa nay kilay hapit nawala ako ang tahal mga bayot kaya ta gamay na kana akong eyebrow mga bayot pero ganahan ko aning eyebrow ha mga bayot kay brown ba daghan kay kog eyebrow dadto mga bayot na pula inana ba pero kani akong ganahan mga bayot ibugis-bagis ra ko nato na dira di pa man tamang lakaw mga bayot so ato ra dang ibugis-bagis dira gamay. Patsada kaning kuan na mga bayot o krema mga bayot kay muhayag-hayag kadzot ang imo ang dag-om nga nawong. Kay pag uli nako sa mua mga bayot naingon jud ko buros nga 7 ka bulan ba nga hapit ka kuhaan. Kay daghan kay butoy-butoy ako ang nawong mga bayot then daghan kay talomtom. Then mura lagi kinumot sa agta naingon jud kog mga nakay mga bayot. Bawo lang ka tong nawonga og digid may tsura mura gikan kuno nang guna ba. May paganing nang guna kay hamis pa. Himos tanan sa tanang himos mga bayot mo naalaan kong yaya. Pero okay ra. Way angay kabalakan. Kay og nila pa certified minyo na. Napalit na ko ni sa Watson mga bayot Patsada siya mga bayot. Basta pag mukaon kag humba pulo ka hiwa. Dili siya mo tangtang ang iya ang kapula-pula sa imong nawong. Mura kag bag-ong nasumbagan. Diba? So, maadto na ta dito sa kuan mga bayot. Sa kusina kay nagluto nga ko ang ugangan. So mo ni giluto sa ugangan mga bayot mashed potato na isagulan yak onion. Dahil na siya gimasa diring do.
Simuo na muna unya og pirashke mga bayot ka o na po si Celestina na unya. Nagisad ko diri og karning manok mga bayot. Kaning karniha sobra ni sa kanunoy na kung gama og soup ni Karina ba. Kay mo ni akong himuon og palaman aning gisirkol-sirkol sa ako ang ugangan. Kahimata naman si Karina apil-apil pud siya. Kani akong ugangan basta na iluto-lutoon. Insulada gyud kaayo ko. Kay bisag dili patabangon, wala magtumo-tumo og ligid-ligid aning kahoy nga murag pur magpakang. Miningon di gusto kong ugangan nga magama po kog akua pero nga ako ang ipalaman. Katong gigisa nako nga karning manok, ako to siyang gigutad og maayo mga bayot pero akong giapa agi sa mixer para mapino-pino siya ron maingon gud siya og bukayo og porma ba. Si how are you? Bagay sige dem. How are Insulada you? kani ako ang How are you? ugangan ay. How are you? Ito ng palamanan dira mga bayot o karne. Dayon itaklog. Tuma na. Isi man na. Isi ka na. Kuha niya akong tinidor. Kay kani magud akong ugangan basta na ikalat iya din ang dali-dalion og hipos ba. Wa ko galugit og lubi diri mga bayot ha. Ako nang gistylan ang kadaplina. Karon inig prito unya. Ug unsay porma ana karon pareha ra unya inig kaluto ani. Kay og magud tarungon nato ni diri og taklob mga bayot. Naingon ni siya hotcake unya mubuka ni. Mao nang tarungon ta ni diri og duot-duot. Wa ni nagkadimaw mga bayot pero maumaohon lang nato ni kay mamawi na lang ta diri sa palaman ba. Kay ang karne nga ako ang gigisa ganina mga bayot. Butter akong gigamit. Gibutangan ako gamayng asin, gamayng turmeric powder o gamay nga pamintang durog. Ang sa akong ugangan mga bayot, ang iyang gipalaman, katong mashed potato nga iyang gitimplahan pod og kanang mga asin ba. Ako mga bayot, nagpalahi po ko, kanimoy ako ang gipalaman ng karne. Kaniadto mga bayot, nakaiyon ko, bukayo oray pwede palaman ani. Pag abot na ko diri sa planeta nga kuwang natugpahan mga bayot, tanang karne. Basta kay di lang makahilo, pwede da ipalaman ani. Ang dode ani mga bayot, ang gisagol sa akong ugangan. Gibutangan niya og itlog og yogurt, gamayng asin, dayon gamay nga soda. Dayon gibutangan niya og gamayng tubig, dayon gikumot-kumot, mao na ning porma sa do. Ay mo panaway dira og wala ako din ha nagwante. Kay kana akong mga kanuko mugbo kayo, unya walay kolor. Og sabi na saya pa walay cutics ba. Unya hinlo pug kay na mga bayot kay gikan ko ng laba. Bayot basta makaanak na ka bayot. Kanang 30 minutos nga igahin nimo aning pagpalapad-lapad aning do mga bayot. Maabtan og 2 ka oras. Kay naay sa mukan. Daghan kay ni siya sisiburit si siyang kinabuhi magpa-open sa juice na yang imnon. Moadto sa CR, mangayog luto, magpakalot sa likod. Ug mahagbong ang undulaan ipakuha pagyod. Unya magpahungit pagyod. Imbes magdali ka sa imong trabahoon mga bayot maugmaan ka. Pero way angay kabalakan mga bayot kay kani normal naman gyud kaayo kay inahan naman ta. So nahuman na dag putos akong ugangan diri mga bayot mao ni iyang naputos tanan. While kaning akuha na diri gipatong nako sa tadtaran. Gaunag luto nga kuwang ugangan dinhi sa iya ang giputos. Unya kay nagdaginot siguro po ni siya og mantika. Wala na equal ang pagkaluto mga bayot. Kay kaning mantika ang amo ang gigamit karon kas ang agi ra pod ni. Dili na ni siya magamit sa laing putahe. Kay ang idibol mga bayot na ingon og tabay nga bag-ong gilimasan. Lubog-lubog na gyud hapit mga bayot. Ako din ang gibali diri mga bayot kay ang mantika manggod nga ko ang gibutang wala hinlapaw sa akong giprito. Mao nang kinahanglan balihon aron maluto po ng laing side. Ay mo katingala nga nung gitagip-tip ning kalhang akong gigamit. Kay mao ginigalamito namo diri mga bayot og magprito-prito mig isda, prito karne og pritoy na aning mga klasihang pagkaon. So hauno na din nato diri mga bayot. Ako din ang gihapinan dinhi og init kay aron mo separate dang oil aning pirashke. Pirashke ang tawag ani nila diri mga bayot sa ilang lingwahe. Sa tuwa pwede nato ni matawag dag bod-bod, puto, suman o bingka basta kay binukuyuan o unsa bangalan ng kalanuna basta kay makaon ni siya mga bayot. Dayon ibutang na nato ning kinalasan nga lutuonon mga bayot. Gibutangan ako gamayng oil mga bayot kay nahubas-hubas gid hapit. Kay kaning akong giluto mga bayot wa man tay baba pero kusog kayo mohigop aning oil. Mo nang akong gibubuan og gamay para maluto siya. Abtan og usa ka minuto mga bayot ato na ning balihon dire. Kay dali ra man gud pug kayo po ni maluto mga bayot kay init man kay ning idibol. Unya nakapangahoy bi ako gahapon daghan kayong sugnod mo nang init kaning nasa lalom. Bitaw mga bayot ay akong gipabulyuha ng kainiton din sa lalom mga bayot aron dali ra maluto. While nagluto day ko sa amuang snack mga bayot, galanda po day ko dinhi og amuang sudanonon. Karning baboy ni siya mga bayot, akong gitimplahan na siya og asin, turmeric powder, paminta og katong usa ka klaseng sisunoy nga ituyok-tuyok. Then gitapdan lang din ako na dra og magamayng potato. Milabay pipila ka bulan mga bayot, naluto na ni nga kuwang ipanihapon karon ipamahaw og ipaniud tong sudan. Maora ni ako ibutang sa lamisa. Inig abot sa ako
ako ang mga kagupang duhang gikang namagol. Akong gidali-dali ni pagluto mga bayot. Ug hikay ang lamisa kay bulahan og maabot na sila. Ready na ni nilang tangkaan.